Kumustang mga brad nako? Kinsa tong mo-enter, isulti diha. Brad, di mo inter dali. Gapong tao na siya. Inter sa sakro. Kinsa man na de? Kanaw, kanang taas-taas ng tao nga wisnaw og ilong. Mo ba? Ang Brad, kagwanta ka sa sumpadol nga full blast. Tao, loy kignaw, murag Ginoo. Isot mo kay tanagnaong taon ay waka katanaw ana. Dili, kagwanta tingali na Brad ng lubuton. Niya to nang hisingon na, luoy kina ba? Dito na siya na. Paminaw ang gusto mo enter. Ini basta-basta na yung musudog akro, kay pait jud kayo. Bantay lang ka. Labhag ng lubot mo. Minsan na po na namong tae. Kami mga tagama dire. Kung sa'yo gusto. Sus, gama. Oy Brad, ay pangana. Mga maot mo. Mga maot mong dagway. Sus, ikaw kalisngag na mong ilong. Wala ka tanong sa kukiliran nga daghan kay me. May labot na. Okay, mga brad. Ato ni panitan ng tawhanan eh. Sulod-sulod ni sa atong grupo. Minsan man mo ha. Nagkaminos ka na mo doy. Kanimong nawa ko na sumbagon ron. Sus, kanang ilong kalisngag nga laparohon ka ron. Laparuha lang. Tanawa na to niya, makita ta. Pagbantay lang mo ha. Sige, subayan lang na to. Mga episode. Honey! Wait, honey. Latas ako. Sus, kinsa na po nga nawag. Sus, ikaw darling. Masa may gusto dyan? Sus, di ko gusto ng ating-anting ni mo. Kaya di na mo saler. Dili self-defense na ni mo ba? Basi pamatay ka sa inyong gira dito sa mga tugama. Pagkamping nga. Mingaon niya ko sa muting gida ko. Ayaw pa nga na, day. Di mo balik pa ko taon. Imuutin mo, basi mingaon ko mamatay niya ka di ka kabalik diri. Pagkamping di ha? Mapangga. Sus, ni mo. Bye-bye, honey. Babay na. Take care. Lakaw. I love you. Love you